Good morning mga kagugma. So, kining topic na to nga adlaw ipapulay dili ka kahuman. Idaghan kayong gariak. Matod pa nila mga kagugma, sayop kuno ko. Kay naagi kuno si mana, matod pa nila. Kana Exodo 20 nga akong giingon, bersikulo 8, 9, 10, 11. Wala ka makabasag si mana diha. Ang giingon diha, hinumduman mo ang adlaw nga ipapulay sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw, magtrabaho ka, sa ikapito pahulay ka. So atong basahon mga kagugma aron maklaro gyud ba? Wala taga-butbot. Sa nara mga kagugma to basahon na. Matud pa diri, hinumduman mo ang adlaw nga pagpahulay aron sa pagbalaan nini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang juba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magabuhat bisan ang imong mga anak nga lalaki, bisan ang imong mga anak nga babae. Taas kay ni bisan imong mga sulugon. Ang giingon diri, sa unom ka adlaw magtrabaho ka, magbuhat ka sa imong buhaton, unya sa ikapito pahulay ka. Muna gingon diha sa Biblia ikapito. Yan ko nga walay malit, walay simana diha, wala man gyud simana. Unang na nga ilagi palusot nga simana na, simana gina kay simana man ha. Saturday gina. So ato silang nasabtan ngay nana ilahang pagsabot. Pero actually, wala yung kayo mabasa sa semana na. Pero nganong naahimo naman ang Saturday? Muna yung putana karon. Kay, ang mga Hudiyo, ay ilang gipili nga adlaw nga ipapahulay, nga ilang gigahin, nga usa. Ikapito nga adlaw sa semana ang ilahang gigahin. Kuan sad siya, nahaom sad. Kay nahaom man sad, kay ngano? Ikapito nga adlaw sa semana, sa atong kalendaryo karon, Saturday. O niya, ikapitong adlaw magisgutan dia. So tanaw nimo murag okay gyud kayo. Ikapitong adlaw. Pero actually wala gyud kay mabasa nga semana diha. Mao na siya ang gipili nga adlaw sa mga Hudiyo nga gigahin aron sa pagpahulay. Mo na ilang gipili. So insakto sa sila mga kagugma. Kay ngano man sila man ang gitagaan sa kasuguan. Mo na nga ilang gipili sa Saturday. Nga mao ang adlaw nga ipapahulay nila. Pero diha sa Exodo sa paghatag sa sugo, sa Exodo ha, dili ta diri sa bagong tugon kay bagong sugon humana sila nagpili og adlaw na ilang adlaw kay papahulay. Pero na sa Exodo sa paghatag wala gyud semana diha. Nganong inyo mo ginay palusot ng semana diha? So diri na sa dagan sa panahon nga gipili nila ang ikapitong adlaw sa semana. Busa insakto gyapon kay sila. Ngano man kay mo man ang ilahang gigahin. Busa dili ka makaingon og sayop na itong tao nga bugahin og usa ka adlaw nga simba o ipahulay. Nagtrabaho sa sunong kadlaw ikapito pahulay. Ang Katoliko mo ni nahitabo, wala gyapon siya nakasupak sa 10 commandments tungod kay ang nasa 10 commandments sa unom kadlaw magtrabaho ka sa ikapito pahulay. Unya ang usa ka adlaw nga gigahin sa simbahang Katoliko mao man ang adlaw Domingo diin si Kristo na banhaw. Ngano man kay nanang adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo mo man ang atong adlaw sa kaluwasan. Kay kung wala mo banhaw si Kristo di man ta luwas. Muna nga gigahin na sa simbahang Katoliko ang Domingo. Nya sa atong kalendaryo karon ang Domingo na sa unang adlaw sa semana. Pero wala man magmatter ang semana diha sa Exodo. Ang importante diha nga sa unang adlaw magtrabaho ka sa ikapito mo pahulay ka. So nahaom man ang Katoliko nagtrabaho sa nung kadlaw gikan sa Lunes nya sa ikapito pahulay Domingo. So wala na masupak sa kasuguan. Busa naa gyud ang kasuguan gay tuman sa Katoliko nya dili sila kadawat ana mga kagugma. Kanang word nga Sabat diha sa Espanyol Sabado dili na automatic Saturday. Gitawag na siya mga kagugma og equivocal term. Usa ka word nga dunay lahi-lahi nga
meaning pananglitan unsa may una nga meaning ana kanang Sabado. Ang una nga meaning ana rest, pahulay. Oh. Ay ikaduha Saturday. Kanang name of days ba? Nga naay Saturday diha. Sabado gyapon tawag ana kanang pahulay Sabado gyapon. Mo bitaw nang ang Katoliko mingon nga naay Saturday Sabat na apoy Sunday Sabat kay kanang pahulay nga Sunday Sabado man gyapon na siya. Sabado nga ang meaning pahulay dili kay Sabado nga ang meaning Saturday. Unang na nga libgan nila mga kagugma. So muna ang atong pagpasabot